Waiting mo ka, waiting mo ka. Oh, dapat dili na kamu balik siya. Dali mo. Ay, ako sundan. Pilan? Ano pa kawawi ha? Ikot ako. Oh, kadari natin. Hari para anak padongan. Ada na. Final. Masam. Sige. 1, 2, 3. Sayop. Ano to? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4. Nagkaon sa ako. Tulong na ka, anak akong kaon. Ay, na to. Start na ha. Oy, Mars! Dili, pwede Mars! Dili, wala! Wala pa soy. Go. Sure na ha. Sigo. Lea. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1 to 1 to.